Maayong adlaw mga higala. Ako si Kisha Marie T. Pujas, gikan sa grade 12 Yums Magkuno sa Kanmaya Diyot High School. Maayong adlaw mga higala, ako si Shaira Joy Torrentera, gikan sa grade 12 Yums Magkuno sa Kanmaya Diyot High School. Ania kami karon aron ipahatod kaninyo ang among special coverage sa donation drive nga giorganisa sa among eskwelahan nga gihimo sa adlaw Miyerkules, Pitsa 3 sa bulan sa Disyembre tuig 2025 isip pagselebrar sa Values Education Month 2025. Ang Kanmaya Diyot High School naglunsad og community outreach program donation drive para sa mga senior citizens sa Barangay Kanmaya Diyot, Sagbayan, Bohol, inubanan sa clean up drive. Ang tibuok eskwelahan gibahin sa 8 ka teams, kada team na ay tag-usa ka purok nga gi-assign ug na ay tag-usa ka benepisyaryo gawas sa 2 ka team tungod kay pareho silang purok apan lahi-lahi lang ang ilang benepisyaryo. Apan ang among coverage karon mag-focus lamang sa among grupo Team 6 nga gi-assign sa puro 4 diin ang among benepisyaryo si Lola Crescencia Bitang Anyosa, 93 anyos. Aron mapalit ang mga panginahangan sa among benepisyaryo, ang matag membro sa Team 6 naghatag og same amount sa among assigned teacher para sila na lang ang magpalit sa mga groceries. Inubanan sa tabang ni Ma'am Doris Simiano o ni Sir Destacamento na sila ang nagiya kanamo padulong sa among benepisyaryo. Human sa pagpamalit, among giandam ang groceries nga among mismo dalhon ngadto kang Lola Crescencia. Nagkuha usab kami og mga hulagway ug videos isip dokumentasyon sa among paglakaw ug pagserbisyo sa komunidad. Sa pag-abot namo sa balay ni Lola Crescencia Anyosa, among gitugyan kaniya ang grocery items nga giandam sa tibuok Team 6. Nagpakita si Lola og dakong kalipay ug pasalamat sa pagbisita ug pagtabang sa eskwelahan. May harap na daw. Ang sa may mong gibati nga na ay miduaw nimo karon dinhi. Pero bago ka daw mag-aado. Ay kana Kusta lang. Louder. unsa may imong gibati karon nga na ay miduaw nimo dinhi. Oh, nalipat. Basta akong bana, mula. Pareho na sila. Unsa may imong ikasulti? Unsa may imong ikasulti karon nga? Sa dili pa may manguli, unsa may imong ikasulti namo? Salamat. Salamat sa inyong pinaskuhan. Yung among katahan. Sa among paglakaw pabalik sa eskwelahan, nagpadayon kami sa among pagpakabana sa komunidad pinaagi sa clean up drive. Among gipangpunit ang mga plastic, wrappers o gagmayng basura nga among nakit-an sa dalan. Ang among gipangpunit, among gibutang sa sako aron mahipos og dili magkalat. Usa kini kapamaagi sa pagpakita sa pagresponsable ug pag-atiman sa kalikupan, usa sa mga gihiusan nato karong Values Education Month 2025. Ang simple nga paghatod og tabang o pagpalimpyo sa atong palibot, dako og kahulugan sa pagpayano sa kinabuhi sa uban ug sa pagpasiguli sa atong komunidad. Bisan usara ang among benepisyaryo nga mao si Lola Crescencia, dako usab among natun-an sa pagpakita og solidarity, compassion ug serbisyo publiko. Sa pagselebrar sa Values Education Month 2025, hinaot nga kining gamay nga kalihukan makahatag og dakong inspirasyon sa uban nga buhaton ang maayo para sa isig katawo. Kami ang inyong mga tigbalita. Ako si Shaira Joy Torrentera, gikan sa grade 12 Yums Magkuno sa Kanmaya Diyot High School.
ug Kisha Mariti Puhas gikan sa grade 12 Yums Magkuno sa Kanmaya Youth High School. Daghang salamat ug amping kanunay. Daghang salamat ug amping kanunay.